Gitinguha sa Department of Health ang zero casualty sa mga firecracker-related incident sa pagsugat sa Pasko ug bag-ong tuig. Apan, magdepende gihapon matod pa kini sa mga tao kung mutuman sa lagda nga makalikay sa disgrasya. Sayro nato ang detalye pinaagi sa akong report. Nakatala ang Department of Health Central Visayas og 83 ka mga firecracker-related incidents ato sa Yuletide season sa nakalabahing tuig. Diin sagad niini mga nabiktima sa pabuto. Hinoon way nakalas o wala usay na igo sa stray bullet apan nagtinguha ang DOH-7 nga unta walay mabiktima sa pabuto o zero casualty nining panahona. Admitido ang DOH nga dili makontrolar ang paggamit sa mga pabuto apan malikayan ang disgrasya nga mamugna nini kun magmatngon lang. Likayan kadto mga pabuto nga kusog na kaayo nga makamugna na og kadaot sa kinabuhi ug kabtangan sa katawhan. Ang atong mga LGUs ato gyud gina-encourage that they should have the designated display of fireworks dapat sa ilang LGU. Dili ta pwede unta magpabuto sa atong balay, sa kalsada, or anywhere else, but we should have a designated fireworks display in each of the LGU. Matod sa Pangulo sa Reso sa Department of Health Region 7, Dr. Eugenia Mercedes Canyal, nga ginakdang ipaubos ang DOH sa Code White sugod Disyembre 21 hangtod na sa Enero 6. Kabahin kini sa ugot nga pagpangandam aron masiguro nga matubag dayon ang posibleng mahitabo sa pagsugat sa Pasko ug bagong tuig. Lakip sa Code White Alert ang matambalanan nga maoy muatiman sa mga tawo nga mabiktima sa pabuto ug ubang mga panghitabo usab nga maglambigit sa Yuletide season. Apil nini ang mga balatian ug ang aksidente sa kadalanan. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.